Maayong hapon sa tanan, mao kini atong latest weather update. Padayon ang atong pag-monitor sa bagyong Kiel ug kagabi na nakini sa tropical storm category. Dinhi nang alas 10 sa buntag, gibanabana kini nga nasa gilayong 465 kilometers west-southwest sa Subic, Zambales. Aduna kini danang hangin do sa sentro nga 75 kilometers per hour ug pag-unos nga moabot sa 90 kilometers per hour. Ang maong bagyo gibanabana nga mogawas sa Philippine Area of Responsibility inig ka Sabado. Sa pagkakaroon si Bagyong Kiel magdala og mapanganuron nga kalangitan sa Western Visayas, inubanan sa mga katag-katag nga pag-ulan, pagkidlat ug pagdugdog. Ang mga nahabiling bahin sa Visayas, lakip na ang probinsya sa Sugbo, makasinati og generally fair weather o panagsang mapanganuron nito sa badag-umon nga kalangitan nga adunay patak-patak nga pag-ulan, pagkidlat ug pagdugdog. Para sa kahimtang sa atong hangin ug kadagatan, ang Western Visayas makasinati og kasarangan ngadto sa kusog nga hangin nga adunay kasarangan ngadto sa baluron nga kadagatan. Atong adlaw mosilang ugma sa alas 5:36 sa buntag. Para sa dugang kasayuran, bisitaha among mga official social media accounts sa Twitter ug Facebook ug among YouTube channel ug ang amuang official website bagong.pagasa.dust.gov.ph. Ug gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Visayas DOST ug alang sa balitang bisdak kini si Angelica Orongan.